Buangag yun! Buangag yun! Para sa atong balitang lokal, baha sa Samar ni Baha. Kini na balita ihatag kaninyo sa atong field reporter, Telma. Tel? Asa? Tel? Asa naman mo? Yes, Karina, naami diri akaron sa bangkaan. Naapaghihapon mo sa bangkaan? Kagayin na naman mo dihawag, hapon mo kasakay. Nagpaabot paghihapon mi na makasakay mi, Karina, kay wala kay masakyan na bangka karon. Unsa man nanglangoy mo, apasun ta mo. Ay, manglangoy na lang mi, Karina. Tandali! Hello, Tel, asa naman mo? Asa naman mo? Yes, Karina, no naata diri akaron sa lugar kung sige nahitabo ang baha. Og makita gyud nato kung unsa nakalalom ang baha ang tubig tagaliom na nako hapit kung anita diri ana part. Wa na gyud tay makita ng mga balay-balay diri akan no kay nilubog na gyud siya. Busa karon pila man ka buok balay ang nilubog sa baha. So far, Karina, no, wala pa gyud na ako naihap kung pila gyud ka balay ang nilubog sa baha. Salong manadayon ninyo para maihap. Usa pa may gilangan-langanan. Yes, Karina, magpaabot lang mo kay ako yung salumon karon na dayon. Hagbay pang sinalumay. Kagain na rata na to. Giing nata mo naman sa'yo at tuon tayo ninyo samtang tagatuhon pa ang baha. Karon no saan man na. Lapas na sa ato. Wala nga sige na ani sinalumay. Sige na paabot. Absanta mo di haron. May kanta mo ha? Yes, Karina, no, sa akong pag-ihap na 652 ka mga balay ang nilubog tungod sa baha. Pila man kasakyanan ang natrap sa ilalong. Akong balikot. Ngano wala man ninyo Ay, tawon wala ihap? na ako napilog-ihap, Karina. Balikan nyo na ninyo. Okay, at isang ihapon. Paabot lang. Mang Cars, manguli na may buna. Manguli na? Sige, una lang sa mo. Abutan lang na ako na mahumanin na report. Yes, Karina, naihap na yun nato ang sakyanan na 230 kasakyanan na naa sa ilalom. So far, wala man sila ng anod. Na-check ba nimo ang balay ni Mayor? Grabe to ka-importante ba ya? Ay, wala. I-check ang balay Wala ni na Mayor. ako Kaya na yung sinecheck. mga papers dito na grabe ka-importante. Okay. Sige, ato siyang salumon. Atong i-check kung okay ra ba yun ang balay ni Mayor. Okay, paabot lang mo ha. Hello. Karina. Unsa na may update dira? Ay, sorry, Karina, kaya nakatagpilaw ko. Unsa gali to? Ang balay ni Mayor! Asa man dahil ka karon? Oo, na ako diri sa Samar. Nganong naabot man ka diha na wala man dira ang baha? Samar! Ay, naa sa Samar. Nagpataka! Sige. Nagdadali sila karon! Wala ko nilang sad ko. Una naglangoy taon sa apas rami. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun! Pampag-good vibes lang nga mga kabiji, no? Sa panahon karon nga, ubay-ubay nga itong mga suliran, mga problema. Ato na po nang ikuyog na to is atong iuban ang atong pagtaas sa gasolina. Muna nga maglipay-lipay lang nga po kita sa mga relatable videos ni Telma, mga kabiji. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!